Ilang gipasakay-sakay sa sakinan nga wala nagdagan. Ayo. Nato sila sa Baguio. Nato sila sa Session Road. Hangin ni Gilbert nga guys eh. Para pag wala bagyo na talaga. Wala gusto. Representer. Ikaw. Siya na ba day? Nya mo sa man ang imo ang interview ba day? Kira ba siya? Wala kay ko nakulbaan kayo. Kapante na kay ko. Job interview man, job interview. Job interview. Ngano mangita magtrabaho ba day? Ikaw rin ba di waps? Kay Ngina ba? nangla na naman ako buhion kung kagalingon. No. Ngano man? This is growing up. Ayo, ali ba? Ali diri ba? Part of growing up ba siya ba day? Growing up naman. Kinangla naman ito mag-grow up. Kay big boys naman ta. Ngano man ba day? Ikaw ba day? Wala ngano makanangitag trabaho ba day? Pao, mangita sa kuwa. Mo na siya sige kanog mga kan ba day? Mga business video. Wala siya bali. Like na siya ng project. Study sa ko business food para Pagpuon, pwede na tamaran sa itong kagaling ng business. Nabuhi, may manarbaho, pwede. The rest of my life, matiguang ko, masistay ako edad, ay ko kung retire ka 45, magdula na rin ko din. Pero ngano imo man nagipaynayan? Gipaynayan na nimo ba day? Ay, niinay, day. Ani siya ba day? Balik. Anak. Bali siya. Pero kanang mag-business ka ba di kay panabaw ra magyapon na. Pero mas tako lag return. Dili. Kuan lahi na siya, mura siya playing life in hard mode. Okay. Wala yung safety net nga ka ng kuan. Ikaw yun. Unsay nakabago sa imong mind nga sa una, wala kay lingaw, sige na kag gig lang nga life, music din karon kay murag na change ng concept mo life ba? Direction basically. Ano siya yung change ba? Yung kuan lang yun siya, nag-evolve lang yun siya. Ay, siya change nga ka ng liko bitaw. Murag evolution na gini siya, na natural next step na gini siya kay katong nga mga panahon murag glory days pa napasasabakan sa ginikanan na certain nga kuan. O andi ka sa sabakan ron ba di? Di mo sa ingon wala wala ni kamot kog hawa sa sabakan nga pwede na ako na lang bitaw dili na ko magsalig sa mga sa dili na ko dependent bitaw. Kaya mabuhay na akong kagalingon mo. Mita to kumagi sa Pero pwede naman ka mabuhi nga kanang like pwede ra gyud na imong tibok life kay ingani ra siya. Okay. Nga mabuhi ra na imong kaugalingon, makakaon ra ka. Dili mo kinahanglan nga kasi sa pagkatao good ba yun. Bisyoso mo ko din materialistic. Dagan kung gusto ba. Paano nimo? Dapat sa ubang tao kay kanang makontento sila. Ilaha po ng kalipay po. Di po naman ko sila pwede ingog. Dapat parehas mo ako ang kalipay sa inyo. Pero ako, wala na yung personal na kuhan. Iping sa kinabuhi. Gusto buhaton sa kinabuhi. Unsa man nga mga materials kay materialistic man ka. Unsa man ng materials na imong ginapangandoy sa imong life. Mga dulaan. Gusto mga musical shit. Mga music din. Gusto ko magkuhan. Basically, gusto ko magdula din ako i-fund sa akong pagdula dito. Wala akong purpose sa life. Wala akong kita. Diyan ako kita meaning dito. Para mag-exist, magpadayon sa life. Bahala gunta sa kalisod. Mapug ka nang andoy mga, mga balay, mga Dili. sakyanan. Pero si Badiwapi di Andoy man di siya sakyanan. Wala akong nandoy na. Unsa yung pangandoy di ba di? Airplane mo di. Airplane na largo. Man mo na ikuha na airplane ba di? Ano mo i-parking, ano mo ipalupad, ka padulungan ng airplane ba di? Ka mumuha gasolina sad? Muna, gamit pa kay gasolina. Gubuon ni magsamot ang kalibutan. Gusto ko magtubig lang. Kanang airplane nga pwede ra bike ba, pedal ra pa away ba. Gali. Ina ka lang environmentally friendly pud nga mga Mao na hydroplane ba di kanang gamit mo kay tubig ng hydroplane yawa. Kung ano gid rorang sikan Mo kusog ba mag-jogging ka, mag-treadmill ka para pa-under sa airplane. Dagan mo mga
Ulo mo kabuk mag-jogging para magdagan ng airplane. Isa man nga pulo ka tao ba di? If nakay pulo ka tao nga ipadagan sa airplane. Yawa nga, short-sighted. Sige nga, pulo dyan. Pwede ra ikaw ra isa magpadag. Di kay Lisod kayo, lisod yung Di ba, bata naman siya ka na mga kuhan, mga gears na yung ratio nga, isa Sige, katikang wala kang mo, labot sa ng pulo. kusog na kayo yung tuyok. Kabati na, pulo, kabuk, ako ra isa. Mura kinahanglan man nagdako kay nga kinetic energy. So unsa man mo pag-transfer nga isa ra ka buk mo padjak pero grabe kayo ang jump sa energy. Diyan na magamit yung physics mo di. Mo galing nata di po Kabalo ka kita na, dito ka malo sa physics. power steering mo di. Ah. Di ba, power steering nga ka ng manubila kay, paano mo na siya, kung mag-upgrade na ng mechanism, bakit sa una kay, wala pa sa lahat mo, patuloy na nag-discover yung technology na, pwede dahil sa gamay rin yung kuhan, dahil yung ratio sa force nga i-distribute ito sa kuhan, kay mas gamay, imbis 1:1, may mo na siyang 0.5:1, or 0.2:1, bo. Morning wala ko kapasa physics pero ako sabot sa kipon. Ingon. Yawa, kuhan ba ka nang, Basta kapala ko. balo ka, yawa. Pero balik ta sa imong hydroplane ba di nga pulo ka tao. Sa airplane, ano nga. Apil si pirata ba di? Apil na siya. Dahil ako apil ko na ba di? Dili pa kita. Ako ang gunner, ako Walay ang nose gunner. magkaon. Dali, dapat gutom mo sulod dito. Unsay action anang magpadjak ba di sa hydroplane nimo? Kana murag sa kanang sa mga amusement park nga kanang na ay Sila mo diya, lain sa kay hago kay mo palupad pagit ko. nganong wala pa man nga technology ba di? Gusto sila, makita sila kwartahan ng ilang gasolina. Unang dependent sila sa gasolina. Sa fossil fuels ba di? Kaya man mga inventor na nag-invent na pero wala gipansin kay ano. Gusto nila market hindi lang gasolina. Muna na music na lang ka ba di? Oo. Dili di ka materialistic. Ikaw si materialistic ka dili. Yeah, honestly. I'm not gonna lie. Nanandun ko money ba? You can lie. You can. I like living. I can lie but my hips I love marriage. I support marriage. No, gone. Like the question of materialistic. Yeah, alangan because like we need money and whether we like it or not, dili pasabot na money is food or water pero it's needed to buy food and water. You get it ba? Sa kwan ba? Abraham Maslow's hierarchy of needs. True ba di? Physiological needs, food, water, and air. Podcast ba di? Test nga podcast ba? Hey, come here. Ali ba di? Pero yan, my point is, So mo ni siya guys, try tag podcast diri. Pero wa pa nang undang og background na. Kitiw-kitiw di. Background na kitag podcast nga na background nga kitiw-kitiw. Kasi edit pa na to music, buhato na to live. Ano ni yung bagong klase ng podcast. Oh. Kay multitasking ang gumidiri good. Na day may bagong nga guest si Danpoy. Welcome ba di? Lingkod ba di? Didn't notice you there. There you go. So, among istorya Andre ba di kay materialistic ba kang nga tao dili? In a way, siguro, In a way, nga naman. dili, o yung say, mas ganahan mo. And ako yung mga things na ganahan ako, boy. Unsa man ang mga things ba? Kay si Badiwapi, hydroplane man niya ang ganahan. Kala daw mo power daw padjaks tao. Yan yung material, wala. O ini material dali. Unsa gi pinaka-desire sa mo kasing-kasing Bis karong ginagdanan. panahon na Pinaka-design ako karon. Portas ako, eh. kwarta. Palagi unsa mo gamitan sa kwarta? Unsa mo gamitan sa kwarta? Palit o stuff. Unsa gi nga stop gani? Mabait og wow. Pwede wow. Mga wow, mga fabric yung mga bali. Siguro. Mga Pwede fashion tama, wear. gamay kay kasensa. Di ba siguro ginabad ang materialistic na tao? Ay, siguro siya bad kung makatunog na to ang tao. According sa sinulat pa ni Madonna bali, we are living in a material world. Mugel eh. And I am a material girl. No? Grabe, deep kayo ito siya na kung ano eh. Marxist man na si Madonna na historical materialism na iya ang sinulat. Wala mo tayo
what kung dili na to makita sa atong tubangan ng mga materials ba eh. Kung sira ta una anak eh. Wala mataga-deal with the abstract perminti. Naman gid tay mga Like, sumala pa rin sa gingon ni body savior, mga siguro nga kanang physiological needs. mo makritikal ng imong pagunahon na. Pero kung butatan ng tao sa kalibutan, malesin ka mga pagka-materialistic sa tao gadi. Dili na siya about sa kadaghanon sa tao ba di, about na siya sa sistema nga ato ang giagrihan as a society ba di. Ang sistema nga giagrihan nato implicitly mo man ay gina-reward kanang if mas daghan kag materials, mas dako imong value as a person. Dili kay butan ng tanan tao. Wala man sila kita, so dili na kay sila makamaterial. Dili lang Wala na gadget. sa mata sa uban para po sa mong kagalingon ba eh. Like there are some things mo nga makaboost sa imong confidence or kanang self-esteem. Pero mo gatong movie ni Blackjack ni Andrew Giloding, butay lang chick. Ilang gipasakay-sakay sa sakinan nga wala nagdagan. Ayo. Nato sila sa Baguio. Nando sila sa Nailad. Session Road. Hangin ni nga guys eh para pag ala bagyo na talaga. At least air freshener gigamit. Dami ka na talaga yung pine trees. Ni chat na akong boss. So, Sige, I boss. think that will conclude It is, our dry run. podcast for today. Dry run na ni siya. We have proven na it works. Kaya na to, nanatay laptop, nanatay microphone, nanatay video. This goes into our Patreon, guys. Support our Patreon. Gcash 0945-678. Ayaw, panginawan na yung Gcash. Ako ang Gcash. 0917-306-3391. Ayaw ba di? Ako ang Gcash. 10% interest for the group. Okay. Peace.